Ning mga orasa, sa ira nato ang kalambuan sa kaso ni Albuera Mayor Kerwin Espinosa, minaagi sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, karon lang yung hapon breaking news kini gi-release na gikan sa Cebu City Jail si Albuera Leyte Mayor Kerwin Espinosa. Pasado las 4 karong hapon naabdan sa GMA Regional TV nga naglakaw si Mayor Espinosa gikan sa compound sa Cebu City Jail Annex Dormitory para sa mga male inmates sa pagkakaroon ses. Bit-bit ni Mayor Espinosa yung kaubanan ang release order gikan sa korte. Sa impormasyon nga nakuha sa GMA Integrated News, dunay 2-page order nga giluwatan sa Cebu City Regional Trial Court nga nag-recall o nag-set aside sa unang arrest warrant nga gi-issue nila batok kang Mayor Espinosa. Og laing duha pa ka mga kaubanan. Gumikan kini sa murder case nga giatubang sa maong opisyal. Gipasabot sa korte nga human sa ilang gihimo nga re-evaluation sa records sa kaso, ang korte dinhi sa Sugbo nasuta nga wala sila jurisdiction o authority nga mo-try o muhiring sa maong kaso sang litwa kini mahitabo dinhi sa Sugbo. Nasayram sab nato karong hapon ses gikan sa kadagkuan sa Cebu City Jail nga gi-process nila ang release order ni Mayor Espinosa sanglit karon naman sad adlaw gyud nadawat nila ang kamanduan sa korte kabahin niini. Dihang gisuwayan nato pag-interview karong hapon sa iyang pagawas sa detention facility si Mayor Kerwin mihatag siya og hamubo nga pamahayag atong paminawon. Excuse me. Nagpasalamat kung gipaminaw akong pagampo sa Ginoo kay wala gyud ko salaan ning hitabo. Buot pa unta nato ses nga mukuha og dugang pang pamahayag gikan sa mayor dunay mga pangutana kabahin niya labi na sa umaabot pa nila nga plano apan nagdumili na sila pag-issue og pamahayag ug bidiretso na sa paglakaw human sa iyang release karon lang yung hapon. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno.